Pamilya sa rider nga nalatayan patay sa usa ka fuel tanker sa Cebu South Coastal Road, Talisay City, mupasa kagayud og kaso batok sa driver sa tanker. Si Femery Dumabok sa report. Aron mahatagan og gustisya, musang atog kasong reckless imprudence resulting to homicide ang asawa sa 46 anyos nga motoristang biktima. Mato ni Jovi Sidano ang asawa sa biktima nga maglisod sila sa pagdawat sa kalit nga kamatayon si Embana. Diningkamot kini sa pagbuhi sa pito nila ka mga anak. Dili jud dali madawat sir. Kay akong mga anak sir perti pa jung gagmayan na pa koy mag 2 years old. Nya akong kamagwangan kay undergrad pa na sa college na ako ikaduha mag college pa na siya. Nya kinsa naman lang intay mo tabang na kong anak para maporma lang amo ang kaso ba aning sitwasyon na. Then sa korte na lang mi mag-settle kung napamangay settlement. Gawa sa trabaho isip head security guard sa kakumpanya sa Lapu-Lapu City gikan sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag. Mag-sideline usab kini sa pagpamasahero sa usa ka ride-hailing app. Sa iyang pagpauli, padung sa Minglanilla. Kagahapon, pasado alas 11 sa buntag, padung nauntang maghatod sa gi-order nga pagkaon diha sa Barangay Tabunok. Sa pag-abot niya sa Oldog Corner sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City, mihunong siya kay stop signal man. Ug likod niya guban pang mga motorsiklo, mao ang fuel tanker. Mato di Police Lieutenant Colonel Myla Marama nga base sa inisyal nga pakisusi sa traffic police nga ang biktima naghunong duol nakaayo sa atubangan nga bahin sa tanker. Ug sa pag-go signal na wala dayon kini makapadagan sa motorsiklo. Mohinungdan nga naligsan og nalatayan ang biktima nga nagsakay sa iyang motorsiklo. Hindi niya napansin na na pala yung ibang motor, nag-proceed na. Bale, umalis na kasi may tinitingan siya, may chinecheck siya sa mga gamit niya. Isa na doon yung cellphone niya. Nasa blind spot po siya nung fuel tanker. But still, we cannot deny the fact that quasi-delict po and then may liability po yung driver as well as the employer. Gisuwayan pagkuang habig sa driver sa tanker apan nagdumili ang asawa niini nga ma-interview ang maong driver. Napasa ka ang kaso karong hapon. Pahinumdum ni Maramag ug ni Joy tumulak sa mga driver sa truck ug sa mga motorista nga kinalang parehong focus sa pagmaniho ug pagbantay sa mga ana sa palibot niini. Kahit naka 4 wheels tayo, dapat maging maging careful tayo and alert. Dapat careful tayo and alert on our surroundings, especially when it comes to road accidents. Ato sang hangyo pod sa ato ang mga driver sa truck. Ug mahimo makakita na ganita og mga motor nga nasa atong atubangan ay nalagsikiti. Unya kung doon naman og galing tay mga truck boy or makahimo ta sa pag-warning sa mga motor. O ba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.